Ay, asa? Okay. Okay, good morning guys. Good morning. So medyo bugnaw kayo nga kabuntago no, mga higala. Tungod sa taas-taas kayo nga pag-ulan gabi Unya karong uldo nga karong buntag wala nay uwan pero mapili mo ang bugnaw kayo nga kabuntagon no, mas nindot kayo siya. Muni na kanindot sa pagpuyo na to og probinsya guys, mga higala kaysa syudad no. Tungod magud sa kaning probinsya ma-feel pa nimo ang hinuyohoy sa hangin nga presko kayo gikan sa palibot nimo nga mga kakahuyan no. Ano may nakanindot sa kinabuhing probinsya no, imo ning benefits nga makuha nimo nga way bayad nga dako kaayo siya. Ang iyahang gitawag na to og negative ions no, nga free negative ions nga kaning natural no, natural nga negative ions kay muni siya ining imong masinati. Okay, so although nga ang kung tan-awan nimo ang syudad yun noon is kung ang imong paginabuhi nga to, so mas bastante o bintaha ko na ka sa syudad kay imong panginabuhi dool na lang no. Pero mo sad na no ang imuhang life ang inani nga kuan di nimo kay matagamtaman nga benefits unlike kun ka sa probinsya unda alang makontento lang ka sa ginagmay nimo dire kun kamo alang kamo itawag og kanang mangartiyo kamo alang kamo diskarte mabuhi naman jud ka sa probinsya, mga higala, tungod kay daghan makayo ang lapad makayo ang kahigayunan sa matagos sa nato kung tumaon jud ka mo diskarte no. So okay, speaking of diskarte, mga higala, usa sa niana kinanglan manggod no sa imuhang pagka-tao kamao ka mo balanse o kamao ka mo itawag na to og musakay no sa mga kanang gitawag na to hagit sa mga kahigayunan o biyahe sa panahon no, kamao ka masakay sa biyahe sa panahon mo nagitawag sa akong apuhan kato siya ni Tatay Islaw no, na kanan kamao ka masakay sa biyahe sa panahon kay matag adlaw mga higala ilahi o kanunay nga mag-ilis-ilis ang gitawag na to og kahigayunan o oportunidad. So kinanglan aware ka sa matag karon og unya para di ka mabiyaan yan ang maong kahigayunan no. Kailan aware ta no kung unsay imong focus karon kun pananglitan ang atong focus nara kita anang gitawag magtutudlo ra ka, teaching ra ka nag-focus diha nya dili ka aware, dili ka wala kay kabatyag pagkabatyag sa mga pangitabo sa imong palibot ug sa kalibutan wala ka kasakay ni anang maong hagit sa panahon ni anang maong kanang biyahe sa panahon. Kinanglan imo lang hatagan og gamayng gitawag og anyway ang atong pagkatao manggod subject ta og 360 degrees nga pagkalinggat no, gikan sa imong atubangan padung sa imong kilid sa imong luyo padung sa imong pikas nga kining padung sa imong pikas kilid balik sa imong atubangan. Kung imo nang ialinggat tanan
So around the globe ang imong pagka meaning is fearless, no? Kana bang why utlanan, no? Muna tan-aw nimo nga walay utlanan ang imong higayunan sa kining pagsakay sa biyahe sa panahon tungod kay gabase ra na sa imong pagkaalinggat o sa imong decision making, no? Na gabase sa imong pagkaalinggat, awareness ba diha dayon sa imong decision making, sa imong pag discern, sa imong kanang paghukom unsay maayo si dili asa taani si maayo. So kinahanglan imo nang grabe ka vared kaayo ang mga sitwasyon sa imong palibot. Muna siya gitawag og influence, no? That is muna gitawag og influence siya kung sa imong influence, kung ang imong pagkaalinggat, ang imong awareness sa usa lamang ka butang, mahitabo ang mahimo kang bias, no? Wala ang imong decision making mahimong bias kay wala nimo gidawat pa ang lain nga kanang panghitabo, lain nga mga butang. So kinahanglan imo na siyang ipatuyok ang imuhang pagkaalinggat into 360 degrees para mabalanse nimo ang imong decision making kung unsa gyud ang maayo. Okay, so nakuha ninyo guys, no? Nakuha ninyo example sa pangdagan sa atong panghitabo sa atong kalibutan karon, sa panggobyerno lang ta, which is muna pinaka-importante kaayo, primary kaayo siya nga mga unta nga imong sakyan sa panahon. Kay kitang tao matagusan nato subject ta sa governance, subject ta sa nanginabuhi ta ilawom sa gitawag nato gipandungan ta sa balaod sa Pilipinas sa atong gobyerno haron ta masubay ta sa maayong pagpanginabuhi, no? Dili ta matawag ang gitawag og hawsyaw or illegal kay naa man tay balaod. So kung aware ta ni ana, kung nakaalinggat ka, then gigamit imo ang imong 360 degrees nga kanang pagkaalinggat, dili mahimong bias ang imong pagdesisyon. Although nga doon na kay desisyon sa usa ka butang na kay imong desisyon, pero imo nang nabalansi, which is good. Asa nay maayo ani ase dautan ani ase mas dautan ani. So example balik ta sa panghitabo sa tong nasod karon. Okay, sa panghitabo sa tong nasod, kita na natay tagsa-tagsa ka benchmark, na natay basihanan tagsa-tagsa tungod kay milabay doon natay giagian nga mga giagian nga mga administration niya daghan. Sa akong edad karon nga 50, niagi na ko og administration gikan sa kang Marcos, dayon sa kang Ramos, dayon sa kang Core, dayon sa kang ang Marcos, Core, dayon Ramos, dayon Estrada, dayon Gloria, dayon Pinoy, dayon Duterte, no? Dayon karon Marcos again Junior. So niagi na ta ni ana. Okay, kung gigamit nimo ang imong 360 degrees nga awareness, magkaalinggat ka dayon sa panghitabo karon kasamtangan nga gobyerno, makaalinggat ka didto sa nangagi nga mga administration. Asa aning tanan niya ng mga administration ang pinaka the best nga batyagan mo na feel way bias kailan na nakay mugawas nga decision sa imong kinaugalingon kay after nimo gigamit ang imuhang 360 degrees nga awareness o nga pagkaalinggat nga mahimo nimong basihan sa imong base sa imong experience, doon na kay mugawas nga decision nga dili bias. Ingnon man sa uban bias, no, this is not bias. Maingon lang kang bias kung wala pa nimo gigamit, kung ang tan-aw namo ang imong decision making is wrong, no? Ako lang shout out diha si Gaunik Limako. Kung imong decision making is wrong, sa usa lamang kabutang nga wa pa nimo naalinggat ang pikas nga bahin, mo na gitawag nga bias. Pero kung ang imong decision making is right, bisan pa kontra sa pikas nga imong giganahan, that is not wrong. Ngano man, imo namang gigamit ang imong 360 degrees nga awareness base sa imong experience. Pero kung mubarog gyapon ka diha sa sayop nimo nga pagtuo tungod kay diha ka nagabarog, that is bias.
wala nimo gi-apply ang decision making nimo, ang imong discernment, hay may mas maayo. Okay, speaking of the governance, karon lang panahon na arin dili ta mo layo, dili na ta mo benchmark dito sa layo nga mga administration. Ari ta mo benchmark sa gisundan gyud mismo Marcos and Duterte. Okay, dili na to tan-awon ang mga negative issues ha. Dili na to tan-awon negative issues. Both of them dunay negative issues. Kay balik ko na to, dili perfecto, walay perfecto nga mga administration, walay perfecto nga tao. So dunay mga lapses, pero arita sa gitawag na to output or result or application or kanang gitawag na to manifestation or kanang atong gitawag og experience na ba imo nang imo nang nabatyag, imo nang nasinati, nakita. So kana lang narita sa Duterte and Marcos. Ako kun ako pangutan-on base sa akong gibase na ako ang akong 360 degrees nga awareness, akong gi-benchmark Marcos and Duterte. Wala ta kakita karon nga dunay gihimo ang administrasyon karon sama sa gihimo ni Duterte. Okay, maingin sila war on drugs. Ang katong mga anti-war on drugs dili sa maayo kay dunay mga injustice na sa katong extrajudicial killings. Pero kung imong ialinggat imong tradisyon wala kay bias, unsa may hitabo adto? Di ba peaceful ang atong komunidad? Di ba kanang ang matagos na nato makalakaw sa dalan nga kanang safety, wala kay kabalaka, ang imong mga anak kamo eskwela ngadto sa layo, di ka ikaw gini ka na dili ka mabalakaw sa may tabo sa imong anak kay tungod walay kriminalidad nga kanang nga daotang elemento nga nag-exist kay na-eliminate naman sila daan, no? So kung overall imong tan-awon ang maayong kanang resulta mo'y imong makita sa war on drugs ni Duterte. Dili ka mo focus sa dito sa mga tao nga sila nako anmin napatay ako ng watisa inana. Pero kung imong ipalawom ang mga pangitabo katong mga tao na katong napatay ngayon wala na drugs na nisulod na wala ka nang wala ni nagbago na. Kung imong tan-awon ang history, drug user, drug pusher. So unsa ka kasiguro nga katong imong anak, katong imong wala to ni balik, wala to siya na involved. That is a matter of alibis na lang na or para maguan, pero tanan ang katong gipamatay dunay history sa drugs, dunay history sa pagkatulisan, dunay history sa pagkadaotang tao. So munay facts, and the result is nakadagamtam tagkalinaw, kumpiyansa. Whereas karon lang balita lang mga bata gipang kidnap, patay kitaan. So imo nang ma-benchmark, imo nang makumpara between sa Duterte and Marcos administration now. Kung sa imong decision asa man ka mo panig kung wala kay bias, ibase nimo imong 360 degrees ang awareness. Of course, mo decision ka nga mas maayo ang Duterte administration, and that is not bias already. Ngano man imo man gi-apply ang imong kanang imong decision making, ang imong paghukom, imong pag-judge base sa imong awareness. You got the point, guys? Okay. Arita sa lain pa nga punto, lain pa nga kanang example. Sa panahon ni Duterte, left and right ang mao nga mga proyekto, programa ni Duterte. Left and right, 24/7, up and down. Grabe ka busy every day o every week. Muatubang si Duterte sa sa mga tao diya sa iyang talk to the nation, sa iyang talk to the nation, sa iyang kanang gitawag sa iyang programa sa TV nga regular. Sa iyang pagbarog, sa iyang pagatubang diya sa talk to the nation, iyang giladlad sa mga tao kanato, nasayra nato, na aware ta nga naman. Iyang gipahibaw ang mga tao kung unsa ang mga programa nga iyang gibuhat, nga iyang gi-manage, unsa mga programa ang iyang gi-implement, unsa mga programa ang about nga hapit na mahuman, unsa mga programa ang nagpadayon, unsa mga programa ang kanang humana, unsa mga programa ang about to start pa lang. May bawaan nimo. Karon unsa imong mahibawan? Wala. Di ba? Aware ta ni ana karon.
Ang imong mahibaw-an karon puro na lang diha hearing diha sa Congress nga nigasto og minilyon nga budget sa Pilipinas, minilyon nga budget sa kwarta sa Pilipinas para anang hearing, para lang gyud pag-implicate anang issues ngadto sa mga Duterte. Ang way laing goal kundi ang pagdaot sa mga Duterte kay munay ilang tunok sa ilang kaugalingon puhon kay kini mga kurap kun hadlok na sa mga ni Duterte. Kay dili na nila mahimo ang ilang pagkakurap kunya pohon kung mabalik ang mga Duterte. Labi na ning mga oligarch katong mga kanang tax evader. Di na gusto nga mabalik ang mga Duterte kay muna ilang tunok kay dili sila maputol ang ilang kalipay. Kay panahon ni Duterte pila ka mga kanang businessmen ang di pabayad og pugos sa ilang mga buwis. Kibawtaan ang kalibutan, kibawtaan ang tibuok Pilipinas anak, silusyutan ug ang katutag iya sa Mighty Cigarettes. Only Duterte ang nakahimo, muna atong benchmark. Pero unsay gihimo sa administrasyon karon? Grabe ang smuggling, grabe ang drugs, grabe ang kanang gambling. Sa panahon ni Duterte, ang pogo legal. Dako kay tabang ang pogo sa atong nasod tungod sa dakong kwarta ang usaka sa atong panudlanan. Pero sa karon panahon na nidaghan ang mga illegal. Muna imong basihan. Imong basihan. Gamiton nimo ang 360 degrees nimong imong pagkatao kay libre na natong gamiton. No, libre na natong gamiton. I-apply na siya. Ayaw og paminaw sa usa ka punto lamang, sa usa ka bahin, kundi paminawa ang tanang punto sa panghitabo. Ialinggat nimo. No? Imong free man na nimong buhaton. Imong aninawon ang imong palibot. I-assess nimo. Dili na ta kinahanglan maminaw pa og issues. Di na ta kinahanglan pa nga kanang gitawag na to og mga international nga mga dili. Kung aware ka lang, kung imo nang gigamit, kung unsay imong kasamtangan nga mga profession karon, kung imo nang gamiton ang atong chance nga pag-apply ang atong 360 degrees nga awareness, masabtan nimo tanan ang panghitabo. Kung ikaw usa ka ginikanan, nga aware ka, hibaw ka sa imong mga panghitabo sa palibot nimo, ang imong anak di gyud mabantayan nimo ang imong anak nga wala na ni sulod sa klase. Mabantayan nimo ang imong anak nga nag-apil-apil na anang droga. Mabantayan imong anak nga nag-apil na ng gangs. Kung aware ka. Nakuha nimo akong point mga higala, nakuha ninyo ang akong point. Muna akong isip tao, isip human beings binuhat sa Dios ato ng obligasyon o katungod. Ang pag-absorb sa tanan nga kanang mahitabo sa imong palibot, then imong i-filter nimo kung unsa ni mga butanga makaayo ba ni, makadaot ba ni. Muna kun ang tan-aw nimo ang usa ka taong kurap, kung gamit nimo ang imong 360 degrees nga awareness, walay tawo nga kurap. Ngano man, kahibaw ka nga kung aware ka nga kanang imong gibuhat usa ka sala sa balaod, usa ka sala batok sa Dios, batok sa balaod, dili na nimo buhaton. Nga naman kay aware ka man, aware ka nga ang Dios nagtan-aw nimo, aware ka nga ang Dios nga musilot nimo puhon, aware ka nga dili maayo ang imong gibuhat kay duna kay gilupigan, ug aware ka nga kanang duna kay gibuhat nga sala, dili na nimo mabuhat. Okay? Pero kung dili ka aware guys, wala nimo gi-apply imong 360 degrees nga awareness, mo nang dunay kurap manuman. Ang iyang gunahuna, ang iya ramang kaugalingon nga kanang gitawag og last o kahinam o sana kaulag sa maong kanang iyang ampay, no? Maora yang gi-aware, maora yang
gitanaw ang kahakog sa gahom, ang kahakog kay nakita niya nga kung daghan siya kwarta, gamhanan siya. Kay naghan siya kwarta, sikat siya, ilado siya, muna gitawag mga hunger sa gahom, hunger sa pagbasi. So doon na siya mga inferiority complex. Muna yung mga tawa na ha, nga dili aware, nga wala, dili ko perfect ang ilang awareness. So, kana guys, muna akong ipasabot nato tanan, matagusa nato nga gamit kaayo nato ang atong matagusa, ang atong gitawag og 360 degrees nga awareness, no, para mabantayan nimo ang tanan, no, mabantayan nimo ang tanan. Kung ang gobyerno karon, kung ang presidente doon na siya 360 degrees nga awareness, kay paos siya siyang gibuhat, no, kay paos siya siyang gibuhat nga si Sara ni kuyog niya, nagsabot sila sa unit sa una nga mag-unit team sila para sa usa ka tumo nga mao ang unit team ug continuity. Pero wa niya gigamit ang iyang awareness na 60 ano man kay ang iyang gitan-aw ang iyang personal ra gyud nga interest, ang iyang satisfaction, ang iyang kahangol sa cocaine, ang iyang kahangol sa iyang bisyo nga di niya mabiyaan, ang iyang kahangol sa ang iyang kakulang sa iyang baruganan isip bana nga di niya makontrol ang iyang asawa. Muna matuod guys. Kay kung aware ka, mahimo nimo ang gibuhat ni Tatay Digong, no? Mahimo nimo nga in spite kinsa imong maligsan, kinsa maamong nimo, kay kana mo'y angay imo nang buhaton, bahalag dunay mapagan nga mga tao para paglimpyo sa gobyerno. Bisan paghigala ka. Okay guys, nakuha ninyo ang point. Muna sa tao kung aware ka, makita nimo ang kasing-kasing ang kahiladman ni Tatay Digong. Dili ang iyang pagkahudlom o kinaiya. Ang makita nimo ni Tatay Digong kung aware ka, dili ang iyang pagkamaldito, ang iyang pagkahudlom, kundi ang iyang pagkasinseridad sa iyang pagpanerbisyo. Sa lawom siyang kasing-kasing ang iyang dakong gugma sa mga kabos, sa mga gilupigan, ang iyang dakong gugma sa tong nasod, nga mahatagan niya og katumana man lang. Kanang gitawag na itong pangandoy nga kalinaw, pangandoy sa ginikanan nga kalampusan silang mga anak, iyang gitagaan og avenue. Nitabang siya, iyang gi-eliminate ang mga daotang elemento kini mga drugs, kaya muna'y anay sa pamilya. Nakuha ninyo akong punto guys. Muna shout out Gaw Nick Antonio Climaco, ako wala nang special mention kay suod kay nila akong higala, pero subo kay palandungon nga ang iyang makit-an sa mga Duterte ang katong mga issues nga mga allegations nga gilabay sa mga kontra, dito siya naminaw, one way ra gyud ang iyang pagtan-aw. Dili lang ni sa akong higala, sa kaninyo tanan, tan-aw ninyo tanan ang inyong palibot, gamita inyong 360 degrees nga awareness, makahibaw mo og dili na mo mahimong bias tungod kay inyong decision making. Ang inyong decision making nakahuko na mo sa kapunto after inyo gi-filter o inyong gibalanse, may maayo unsay dili. Kung ang imong decision making ang resulta ni ane gigamit nimo ang imong 360 degrees nga awareness, dili gina mahitabong bias, kundi kita mo na gitawag og kanang right and proper. Okay guys, I hope nga makuha ninyo akong punto. Okay, balik ta agad ta sa arta sa benchmark, sa pag-benchmark sa Duterte administration between BBM administration. Okay, kung may nomduman nimo guys, nato guys, ang kinilang balaod, pagpasar sa balaod sa mga sa diha sa Kongreso o sa Senate. Okay, so after nga makita ni Tatay Digong ang mga balaodon nga gipangbuhat nga beneficial sa mga tao, bisan pa man kana kung wala na budget, iyan nang i-approve. Basta sa example, okay, gipangandoy ni Tatay Digong during sa iyang campaign, iyang gipangandoy nga maka come up og kanang free college
ang mga bata, kabatanunan, ang mga pobre sa probinsya, walay rason nga dili maka-graduate og college nga kanang katong mga tarong nga mga bata, no? Katong mga interesado o katong mga deserving nga mga bata, nga mga estudyante nga anak og pobre, walay rason nga dili makatiwas og college. So iyang iyan ang gipangando, iyan ang sa siyang listahan sa iyang programa. Okay, so here we comes nga ang sila si Zubiri, no, I think si Angara, sila si Angara, sila si Bam Aquino, sila si doon na sila balaod nga ilang gi sponsoran ang kining gitawag UACTIA, kanang Universal Access of Quality Tertiary Education, UACTI, no? So pagtan-aw dito tayo digo nga kini makaayo, iyang gipirmahan ang maong balaod bisan pa walay kwarta, no? Walay budget. Kung nakita niya nga maayo, wala doon na free college education. Ang tanang mga state universities dili na maningil og tuition fees sa mga estudyante. Yatong deserving, no, ng estudyante. Dili pod tanan maka-eskwela sa gusto nila nga course. Kaya doon na lang kita gitawag nato og parameters. Doon na yung mga gitawag nato og mga kanang requirements una ka ma-enroll. Kanang gitawag og entrance examination. Okay, so usa na mga higala. So mga programa nga dako kayo kalabutan sa atong kinabuhi during Duterte administration. Usa niya na tungod sa 360 degrees ang awareness ni Tatay Digong, nakita niya ang dakong kahasol diha sa kanang LTO nga ang atong driver's license nga hassle kaayo nga every 3 years na to renewhon. So ang kahasol ug ang kwarta sa mga pobre ng mga drivers dako kay siya kanang inconvenience natong mga Pilipino. Sumuto iyang himo nga from 3 years na himong 5, then na himong 10 years una mo renew. Og gi-enjoy na nato tanan karon mga higala. Ato nang gi-enjoy. Ang paglukat nato sa katong mga hilig og biyahe, labi na sa mga kanang OFW nga ang imong passport na sa una every 5 years, karon gihimong every 10 years. Para na sa tong mga kaigsuonan nato nga hilig mo biyahe sa laing nasod, katong mananarbaho sa mga OFW, dako kay nang tabang. Ang programa sa UWA gihatagan na og dakong pagtagad ni Tatay Digong. Ang programa sa health nga diin gitagaan pud og dakong pagtagad ni Tatay Digong. Ang programa sa PNP, sa Peace and Order, gitagaan og dakong pagtagad ni Tatay Digong. Ang programa sa education, ang programa sa gitawag na to og kanang highways, sa DOTR, sa DPWH, itagaan og dakong pagtagad ni Tatay Digong. Iyang gilunsad ang iyang build program para sa paghatag og kay nituo si Tatay Digong nga ang usa sa kanang kalambuan nga yawi sa kalambuan maong magyud ang gitawag na to og speed transportation. Muna siya nga gitigaan niya og pagpasayon, no? Nanggawas ang nataw ang kanang gitawag NLEX, CCLEX, ISLEX, usa pa na mga lex diha nahuman gyud sa panahon ni Tatay Digong. Ambot siya nahitabo karon sa kanang subway, nadako kitong sulbad sa traffic
nga sa pagdaon dayon naog ni Tatay Digong na nagsugod na gyud ang subway train station. What ay balita karon guys kung sinahitabo. Muna nga muna higala nga kung atong gamiton kana tanan, gamiton na nimo ang imong 360 degrees nga awareness, ang imong chance sa imong paghukom, pagmanage sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa imong pagkatao. Ayan nga leading to success gyud tanan ang imong mapadulngan. Tungod kay aware ka, dili ka mahimong masayop sa imong pag-decide. Mahimo man sa imong personal nga decision making, applicable kay ini ang tawag na 360 degrees nga awareness sa imong kaugalingon, no? Applicable kay ini. Sample lang sa mga kabatanunan karon, sa mga bagong tubo, sa mga Gen Z, mga kinagitawag Gen Z, no? Human naman sa mga millennials, arita sa Gen Z. Kaya mga panahon karon, mga bata pa lang, 12 anyos, 13 anyos, uyab-uyab naman. Uyab-uyab, crush-crush. So kung imo ning i-apply sa mga kabatanunan karon, di gyud mahimong masayop ka sa imong itawag ka, makasakay jud ka sa biyahe sa panahon kay kung gamit mo ang imong 360 degrees nga awareness. Tungod kay makaton ka sa pagdesisyon kung sa dili o sa maayo o sa dautan. Kay aware ka sa panghitabo sa imong palibot. So unsa may imong unahon, ang pag-eskwela o ang pagbarkada-barkada? Sa imong unahon, ang imong barkada o ang imong pamilya? So both ends do na kay mahimong maibot o mabunlot nga pagdesisyon kung asa ang imong pilion niya na tungod kay aware ka 360 degrees. So again, balikon ako guys nga kita tanang tao subject ta sa gitawag nato og fearless, no? Kanang boundless nga kahigayunan, boundless nga mga oportunidad sa imong kahigayunan. Pero kung una na nimo ma-enjoy ang maong success, kinanglan aware ka sa nianang imong mga palibot. So kung boundless ang imong opportunities, kinahanglan ka mao ka mo apply sa 360 degrees nimong awareness para maka-come up ka og right decision sa imong kaugalingon. Okay. So kana lang guys. I think dako na kay kugma, dako na paggisig ko sa sunod nga mga higayon kabahin sa mga updates sa itong nasod, no? Kay kung aware ka karon lang mga panahon na kung gigamit nimo ang imong 360 degrees awareness, kay baw ka unsay gibuhat sa kongreso diha ni Inday Sara, kay baw ka nga ang gibuhat nila ni Inday Sara is dunay personal interest, aware ka ni ana. So di gyud mahitabo nga mo decision ka nga ang against ni Inday Sara. Ang imong decision ni ana, kung aware ka, imong decision supposedly is in favor of Inday Sara. Kana lang, dili na siya bias. Dili, base lang ka sa imuhang kanang 360 degrees. Di ka mahitabong masayop niya na mga higala. Kana lang, okay. Nagkasalamat og ampi katanan. Bye-bye.